kinsay masakiton. Samtang atong hisgutanan usab makasama dito sa abroad, US President Donald Trump ni pahibalo sa napulo ka adlaw nga ceasefire sa Lebanon tali sa Israel og sa Hezbollah. Straight to the point. Sumatod pa ni Trump mga sukindig paminaw nga aduna kunoy kasabutan nga mag-ceasefire og pulo ka adlaw ang kaning niyang Israel ug ang Lebanon. Kag tali ni ining nga Hezbollah mga sukindig paminaw ang grupo nga gipaluyuhan sa Iran. Apan wala gibutyag ni President Donald Trump kung kanus-a magsugod ang 10 days. Kanus-a man magsugod ang 10 days. O niya, kanang naang kaning ilang ceasefire karon asa man ni sila mag-abot. Kay initial nga nakuha na to, adto man sila dito sa US. Pero gahapon, pagkuha ni President Trump, wa man nakabutang. Wa nakabutang. So ito ni hatagag pagtagad na kay mag-hinaot in town. Pag hinaot in town o kanang naang mahusay na ni, makabot na ang kalinaw diha mga sukindig paminaw sa Middle East. Tungod kay kanang naang og budako pa ni, murag lisod na mga sukindig paminaw. Kay daghan kayong maapektuhan o niya. O lagi na nga sila dito magsigis lang inilugay kinsay daog kinsay na pilde. Pero kita diri sa Pilipinas alangag mo angkon ta nga pilde man tadaan.